Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kabitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun say gisulat kani adto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailog ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit.
Maayong buntag kaninyong tanan nga naminaw ni ining taknaa. Mapasalamaton ako sa atong buhi nga Dios sa lain na usab nga higayon. Alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Salamat sa inyong paghahinog hamubo nga panahon. Uban kanako og hinaot nga dili ninyo mahikalimtan ang inyong mga nahikatunan. Kini ang inyong higala og igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Alang sa itong pagtuon karon, aniya kita sa libro sa mga buhat, Kapitulo 2. Sa adlaw sa Pentekostes, namugna ang tinuod nga Iglesia ni Kristo, pinaagi sa pag-abot sa presensya sa balaang espiritu sa kinabuhi sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus didto sa dapit nga ginganlan og upper room sa Jerusalem. Acts chapter 2. Kadaghanan kanato karon, bisan na ang mga Kristohanon magmakuli sila o dili sila ganahan nga maghisgot mahitungod sa balaang espiritu. Sa hinungdan nga aduna sila kahadlok ug pwede pod nga nagmatngon sila sa maong ikatulong persona sa atong Dios. Sakto man kana nga kinahanglan jud nga magbaton kita og kahadlok sa atong Dios, sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo. Ang balaang espiritu naila kini nga adunay kinaiyang malumo pero gamhanan usab. Og kung maghisgot kita og kahadlok alang o ngadto sa Dios, dili bot pasabot nga nahadlok ta tungod kay isog ug nga mosilot jud ang Dios. Of course, mosilot jud ang Dios sa mga daotan. Apan mo disiplina lang ang Dios sa iyang mga anak nga nakalapas, muhapak ang Dios alang sa pagkurihir o sa pagtulid sa sayop niadtong mga tawo nga nagtuo og nagasunod sa iyang mando pinaagi sa iyang mga pulong. So ang pulong kahadlok o fear sa English o ato kining ayohon pagsabot, ang lain nga pulong sa fear mao kining gitawag nga reverence. Reverence o pagtahod. So angay nga makabaton kita og pagtahod o reverential fear sa atong Dios tungod kay gamhanan siya, hingpit og balaan nga Dios o ang Dios gugma man gud. Bitaw, tinuod ka na, dili kita makig-away niya na ang Dios gugma og maluluyon, mapinasayloon og daghan pa. Apan, patas usab ang Dios diha sa iyang otoridad, sa iyang pagsilot sa mga dautan ug sa pagdisiplina ug pagkurihir sa iyang mga anak. Naapuduban tao nga moreklamo o masuko nganong magsige ra man ta og hisgot og mahitungod og silot o kaligot-got sa Dios nga gugma man kuno lagi ang Dios. Oo, sakto man gugma man ang Dios ug walay mosupak ni ana. Apan ang tao dili man magbinutan kung dili makatilaw og silot o disiplina gikan sa Dios. Parehas ra gud sa kinakahimtang sa mga ginikanan ug mga anak. Apan kung atong hunahon ang badlongon raman ang moreklamo gud, di ba? So og kung maghisgot kita mahitungod sa balaang espiritu, mas ampingan nato nga dili kita makapasipala batok sa balaang espiritu tungod kay ang pagpasipala sa balaang espiritu walay kapasayloanan nga available. Si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti niini dito sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 ngadto sa 32. Nagingon si Ginoong Hesus, tungod ni ini, nagaingon ako kaninyo, ang tanang sala og pasipala pagapasayloon alang sa mga tao. Apan, ang pasipala batok sa espiritu dili pagapasayloon og bisan kinsa nga magapamulong sa usa ka pulong batok sa anak sa tao, but pasabot batok ang Ginoong Hesus mismo, arang siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magapamulong batok sa Espiritu Santo, dili siya arang mapasaylo. Bisan niini nga panahon sa kalibutan, bisan ni atong palaabuton. Mao na gisulti ni Ginoong Hesus. So, kinahanglan nga mag-amping jud ta og nga magbaton kita og pagtahod o kahadlok sa balaang espiritu, reverential fear, mahadlokon nga pagtahod. Again, adunay mga kasimbahanan nga magmakuli sila nga maghisgot mahitungod sa balaang espiritu, ilang gidaplin ang paghisgot ug pagtuon mahitungod sa balaang espiritu ug mao na lamang nga masaksihan nato sila nga abli sila sa mga kalibutanon nga mga kalihukan ug pamaagi sulod sa maong iglesia. Mao kanay usa ka timailhan nga wala nila hatagi og luna ang balaang espiritu sa ilang taliwala.
Ug gado na usab mga kasimbahanan nga kanunay lang nila nga gidribble-dribble parang bula ang balang espiritu sa ilang mga kalihukan. Wala sila makasabot o dili sila aware nga giyaga-yagaan nila ang balang espiritu. Pinagi sa ilang lanog nga pagpasigarbo nga nagtuo sila nga nadihugan sila sa gahom sa balang espiritu tungod kay alegre man kuno sila. O nga kanunay sila nga manghilak sa panahon sa pagsimba o nga ipasigarbo nila nga to sa mga tao o nga nakigkompetensya sila sa uban nga mga kasimbahanan. Daghan ang nagpakaaron ni ingnon nga nakadawat sila sa dihog sa balaang espiritu. Apan ang paghilak dili kana ti mailhan sa dihog sa espiritu kay ang yawa makamauusab nga magpakaaron ingnon nga espirituhanon siya. Apan kini ang simple lang kini nga timailhan sa tinuod nga nakadawat sa dihog ug gasa sa balaang espiritu. Kana siya mapainubsanon, hipno siya, disiplinado ug malumo, dili tirapasagad, dili basaon ug sinultian. Ug mahitungod sa mga gasa nga gikan sa balang espiritu, kini atong hinumduman ang dili ang tanan pare-parehas og gasa nga madawat tungod kay ang balaang espiritu ang mag-igo ug nagtan-aw siya sa atong kapasidad kung kasaligan ba kita sa paggamit sa maong gasa o mga gasa. Pwede usab kini nato ibutang sa profession ba o edukasyon nato dinhi sa kalibutan nga dili ang tanan mamahimong engineer o architect kay dili pud tanan hanas sa mathematics. Ug dili pud tanan pwede mahimong doktor o nurse tungod kay ang uban hadlukan man makakita og dugo og dagom, di ba? Oo, susama nini nga kahimtang. Dinhi sa atong teksto sa mga buhat kapitulo 2, atong masayran dinhi nga ang balaang espiritu andam nga modihog sa mga kinabuhi nga abli, mga kinabuhi nga sincero sa pagkamatarong, mga kinabuhi nga nahigugma ug masinugtanon sa Ginoo, kinabuhi nga maminatud-ong nagpaabot sa Ginoo ug andam nga modawat sa iyang presensya. Ug mao kini ang sitwasyon sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga nagpabilin sa Jerusalem dito sa Upper Room, nga naghulat jud sila og andam nga modawat sa saad ni Ginoong Hesus nga mao ang pagkunsad sa balaang espiritu. Apan ang atong pagkamaunungon kining gitawag nga loyalty sa English, ang atong loyalty sa Ginoo adunay kabahin dinhi. Ang atong loyalty sa Ginoo requirement kana aron nga makadawat kita sa iyang mga saad ug kauban na ang mga panalangin. Ug ugaling kanunay ka nga anaa sa kapitos, susiha ang imong loyalty sa Ginoo. Walay lugar dinhi ang duhay agalon o papaling-paling nga pagpangalagad sa Ginoo. Ug kung sa trabaho pa na, dili ka makadawat og plaque of appreciation gikan sa imong amo o kung pasaway ka nga empleyado o wala ikaw loyalty sa imong amo. Sa samang paagi, ug wala ikaw loyalty sa Dios nga balaan, dili ikaw magadawat sa bisan unsang gasa o dihog gikan sa Dios Espiritu Santo. So nagingon din sa kapitulo 2 sa libro sa mga buhat, sugod sa bersikulo 1, nag-ingon din og sa miabot na ang adlaw sa Pentecostes na nagtigom sa paghiusa ang tanan sa usa ka dapit. Ug sa kalit miabot ang usa ka lanog gikan sa langit, ingon sa usa ka makusog nga hangin nga mihuyop. Ug gipuno niya ang tibuok nga balay didto sila managlingkod. Ug kanila na nagpadayag ang mga dila ingon sa kalayo nga nabahin-bahin og nagtungtong sa ibabaw sa tag sa kanila, bersikulo 4. Og nangapuno silang tanan sa Espiritu Santo og na nagsugod sila pagsulti sa nagkalain-laing mga sinultian ingon sa gihatag kanila sa Espiritu Santo aron ikasulti. Kinahanglan nga atong hinumduman nga kini nga hitabo o sugilanon sa mga sa libro sa mga buhat kapitulo 2, gisaad kining daan ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an sa wala pa si Ginoong Hesus mikaya balik ngadto sa langit. Sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 24, human nga nabanaw si Ginoong Hesus, nagsulti si Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an, agi ba og panamilit niya. Ingon dito sa bersikulo 48 sa Lucas 24, ingon dito si Ginoong Hesus, kamo mao ang mga saksi nini mga butanga.
49. Og aniya karon, ako magapadala sa saad sa akong amahan nga na kaninyo, apan managpabilin kamo sa syudad sa Jerusalem, hangtod nga kamo masuluban sa gahom gikan sa kahitasan. And then laktaw ta sa bersikulo 51 og nagingon dito, og nahitabo nga samtang siya o si Ginoong Hesus nagapanalangin kanila, mibulag siya gikan kanila o gibayaw ngadto sa langit. 52. Og sila na nagsimba kaniya og na nagpamalik sa Jerusalem nga may dakong kalipay. Versikulo 53. Og nagapadayon sila sa templo nga nagahimaya sa Dios. Ato pod nga klarohon kininghan ay sa mga numero dinhi sa atong teksto, okay? Ang pulong Pentecost gikan kana sa original nga pulong sa Grego nga Pentecoste. Ang Pentecoste, buot pasabot sa English, 50th. Okay? 50th. 50th. O ika-50. Sugad sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus o Resurrection Sunday hangtod sa adlaw sa iyang pagkayab, from resurrection to ascension, 40 kadto kaadlaw, okay? Mikayab si Ginoong Hesus sa ika-40 kaadlaw o pagka 40th day. Didto silang tanan sa bukid sa Olibo niya nang higayuna sa pagkayab. Apan samtang nga nagpabilin pa sa yuta ug sulod niya ng 40 kaadlaw dinhi sa kalibutan, busy si Ginoong Hesus sa pagpangandam sa iyang mga tinun-an ug nga giablihan usab ni Ginoong Hesus ang salabutan sa iyang mga tinun-an alang sa pag-andam kanila sa umalabot nila nga misyon o buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita sa kanasuran, sumala sa gibilin nga sugo ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Ato ka na makita sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 ngadto sa 20. And then human nga mikayab si Ginoong Hesus balik dito sa langit sa pagka 40 kaadlaw, ang mga tinun-an pod ni Ginoong Hesus may balik pod sila dito sa Jerusalem og misulod og nagpabilin sila dito sa ibabaw nga dapit nga ginganlan kini og upper room. Og adunay mga 120 ka buok nga nagtapok dito sa sulod sa upper room, mga babae ug mga lalaki. And then sulod sa napulo ka adlaw or 10 days nga nagsimba og nagdayeg ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus dito sa upper room sa Jerusalem. Ug sa pagka ikanapulo nga adlaw or the 10th day, mauto nga miabot ang balang espiritu og mipuno sa 120 ka mga tawo nga nagtapok dito sa upper room. So, 40 days plus 10 days equals 50 days, di ba? Susukad sa adlaw sa pagbanhaw ni Ginoong Hesus o Resurrection Day hangtod sa adlaw sa pagabot sa balang espiritu dito sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus sa upper room, 50 ka adlaw kadto o 50 days ug mao nga gitawag kana nga Pentecost o Pentecoste o Pentecostes. So, kining pagabot sa balang espiritu may konsensya sa adlaw sa Pentecostes. Apan wala kita mabasa nga gipasidan-an ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga moabot ang balaang espiritu sa adlaw mismo sa Pentecost. Ang gisulti o gisa ni Ginoong Hesus dito sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 24 bersikulo 49, maulang kini ang gisulti ni Ginoong Hesus. Ingon siya, o ganiya karon ako magapadala sa saad sa akong amahan nganha kaninyo, apan managpabilin kamo sa syudad sa Jerusalem hangtod nga kamo masuluban sa gahom gikan sa kahitasan. Maura kana. Apan angay lang og haom nga katong adlaw sa pagkunsad sa balang espiritu, mao kadto ang adlaw nga namugna ang iglesia ni Ginoong Jesucristo. The church is born. The church was born at Pentecost in the upper room. Timani usab kini nga dito sa daang tugon sa libro sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 15 ngadto 21, kining gitawag nga Pentecost, okay? Usa kini ka fiesta sa mga Hudyo. Ang Pentecost sa daang tugon, fiesta kini sa ting-ani o harvest festival. O ngano nga gitawag man pud ni nga Pentecost kining harvest festival? Kay kini nga harvest festival o Pentecost sa daang tugon, pagabuhaton usab nila kini nga festival sa adlaw nga Domingo inig ka 50 nga adlaw.
or 50th day pod human sa fiesta sa Passover. Ug during nining harvest festival o Pentecost, ang mga Israelitas magdala sila sa ilang mga halad. Unang ani nila ba sa tanang matang halad ngadto sa Dios. Ug ang fiesta sa Passover giselebrar pud kini nila ingon nga pagsaulog sa higayon sa kaluwasan sa ilang kasinatian dito sa Ehipto. Katuba nga gimanduan sila sa Ginoo nga pahiran og dugo sa nating karnero ang pultahan nila aron nga labyan ra sila sa silot sa kamatayon samtang silutan sa Dios ang mga daotan dito sa Ehipto. Ato ko nang mabasa sa Exodus kapitulo 12. So angay og haumjod nga ang adlaw sa pagkunsad sa balang espiritu ngadto sa mga tinunan ni Ginoong Hesus sa upper room nga mao ang adlaw sa pagkamugna sa tinuod nga iglesia ni Kristo. Kay nganuman pod kay si Ginoong Hesus ang hulagway sa nating karnero dito sa Exodus kapitulo 12. Si Ginoong Hesus ang nating karnero nga gihalad dito sa cross sa Kalbaryo sulod sa simana sa fiesta sa Passover. O nga pinaagi sa iyang dugo nga giula dito sa cross nahugasan ang atong mga sala. Ug pinaagi sa iyang dugo ang kangit-ngit walay gahom ibabaw kanato. Ug pinaagi sa paghalad sa iyang lawas ngadto sa kamatayon nahimo siyang tinapay o pagkaon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang fiesta sa Passover nahuman kana sa adlaw sa Sabbath day. Ug nga pagka-Domingo unang adlaw sa bag-o na pod nga semana nabanhaw si Ginoong Hesus gikan sa mga minatay. Timani kini si Ginoong Hesus misulod nga nagmadaugon sa syudad sa Jerusalem, okay? Or the triumphal entry or the Palm Sunday. Ni ana nga adlaw sa Domingo aron sa pagsaulog unta sa fiesta sa Passover na ng tibok semana. Unta hangtod pud unta sa adlaw nga igpapahulay o Sabbath day, okay? Apan kay nagkaguliyang man ang mga eskriba ug mga parasiyog ang mga relihiyosong pare tungod sa ilang pagpangabugho ug kasuko nila kang Ginoong Hesus ug mao nga ilang gipaaresto si Ginoong Hesus ug hangtod nga ilang gipatay ug namatay dito sa krus sa Kalbaryo ni anang adlaw nga Biyernes pa lang. Wa pa mahuman ang Passover, okay? So Sabbath day dito pa si Ginoong Hesus sa lubnganan. Ug ang fiesta pod sa Passover nahuman pod sa adlaw nga pagka-Sabat igpapahulay. Apan kay nabanhaw man si Ginoong Hesus sa adlawng Domingo, unang adlaw sa bag-o o lain na usab nga semana. Nabanhaw si Ginoong Hesus sa adlawng Domingo pagkahuman sa fiesta sa Passover. Ug sa ika-50 kaadlaw o 50th o Pentecost Day, mikunsad ang balaang espiritu ngadto sa iyang mga tinunan. Og tungod nini nga kamatuoran. Og ang tibuok nga panghitabo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus dito sa sulod sa Jerusalem sa semana sa fiesta sa Passover. Sumala sa daang tugon sa Leviticus kapitulo 23 o Exodus 12, si Ginoong Hesukristo nahimo siya nga tinuod nga sakripisyong halad sa fiesta sa Passover. Jesus the Passover Lamb. Si Ginoong Hesus ang atong Pasko nga nating karnero nga gihalad alang sa atong kaluwasan. Busa, ang balang espiritu pinaagi sa iyang gahom ug dihog kabahin jud sa iglesia sa atong Ginoong Hesus. Ang balang espiritu mao ang nagpadayon sa buluhaton ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Pinaagi sa iyang paggiya ug pag-agak ug sa paghatag og gahom ngadto sa mga tawo nga nagpagamit sa Ginoo. Ug mao nga kung walay kabahin o dili parte ang balang espiritu diha sa taliwala sa mga panagtigom, sa mga pagsimba ug pagdaig, mamahimo ka ng dili iglesia ni Ginoong Hesus. May ison kog igala. Bisan na tuod nga dili nato masinati ang nasinati sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus dito sa upper room, o bisan dili nato makita o masaksihan o dili nato masinati ang pagkunsad sa balaang espiritu sa atong mga kinabuhi pinaagi sa hulagway sa kalayo o sa mga dila nga kalayo, apan ang sugilanon sa Pentecostes.
Nagsaad kini nga ang balaang espiritu ginabubo sa Dios dinhi sa atong mga kinabuhi nga naghinulsol og nahigugma sa Ginoo sama sa iyang pagbubo niadtong adlaw sa dapit sa upper room. Dili tungod kay mihilak ang usa ka tawo o nagsulti sa lain nga pinulongan na dihugan na sa balaang espiritu. Apan kadto sila nga nakasulti sa lain nga mga lingwahe dito sa dapit sa upper room na dawat nila ang maong dihog sa balaang espiritu tungod kay diha sila buluhaton nga naghulat nila sumala sa gisugo ni Ginoong Hesus ngadto kanila sa ato kanang makita sa Mateo 20 kapitulo 28 bersikulo 18 ngadto sa 20 ug nga kadtong ilang nadawat nga dihog gikan sa balaang espiritu alang kadto sa pagpangandam sa ilang mga buluhaton nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga kanasuran mahitungod sa kaluwasan diha kang Kristo Hesus ug aron nga makaasdang sila sa tanang pagsulay mga babag ug sa mga pagpanglutos mao kanay gitawag nga they understood their assignments. Busa og kung aduna man og galing ikaw dihog gikan sa balaang espiritu gamita ka na igsoon ko higala ug sabta ang imong work assignment uban ang pagkamapainubsanon og kalumo sama sa kinaiya sa balaang espiritu nga malumo ug sama niadtong mga tinun-an ni Ginoong Hesus sa upper room sa Jerusalem nga nakasabot sa ilang buluhaton o misyon. Kulang pa kining atong pagtuon dining bahina sa libro sa mga buhat kapitulo 2 tungod kay limitado ang atong panahon apan nang hinaut ako nga nakatabang kini sa inyong pagtuon sa balaang kasulatan. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Labing gamahanan ug maluluyon nga Dios tanang unod ug binuhat sa ngalan sa bugtong anak nimo nga si Jesucristo. Salamat sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong gugma, grasya ug pasaylo nga walay pagkausab. Tabangi kami nga makasabot kami sa imong mga pulong, imong mga sugo ug mando aron nga mamahimo kaming instrumento sa imong mga panalangin ngadto sa uban pinaagi sa dihog sa balaan nimong espiritu. Balaang espiritu lamdagi ang among mga hunahuna ug salabutan aron nga masabtan namo ang imong pagkabalaan ug masabtan namo ang mga pagdisiplina nga among madawat sa adlaw-adlaw nga sa dihang makalapas kami batok diha kanimo. Tabangi kami nga magpabilin kaming malig-on diha sa among pagtuo hangtod sa katapusang mga adlaw. Salamat Ginoong Jesucristo ug kanimo lamang ang tanang dungog, pagdayeg ug pasalamat ang imong ngalan lamang mahimaya sa kanunay. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among kapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opus sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanina. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things
of His glory.